Bayan yang kena bayar mo na kung imo na tara bayar mo. Oo ba, way problema gina ni bay kani mo apay kani imong gipusta. Sus, mo na makadaog. Padato na nimo bay kani manuka. Mo bitaw kay Amerikano kay naho niya. Sakto sige ba nabaga niya. Ikaw bayar mo murag Arabo. Ay murag mamao gimig naong bay. Trabaho na hapit nang bunguto. Ah, unsa man di ka mangutana ni magpakapila ni kabuno? Sud sa usa ka tuig. Kapainti na ni kabuno bay, mo ni nakakwartahan ako, si Mrs. na ko. Ako napalitag panty katong panty siya suhin, ako gipalitag Jackie. Kabuang ginoo ba yan? Panty ang ginoo gipalit yan. Sustan ako rin manong ka ba? Mayroon nas kaha. Di ba yan? Simbak ko sa ay sa pagsutin ka. Ay kaning manuka gyud mo ni. Kung di ni nakapangutahan ako sa una, awayo ko sa Mrs. Trawa di ba karon bisi. Ipalitan na ko kuan, suhin pa Jackie di ba? Lagi, pasigdaan ako niya kung sa akong lingaw. Usahay gali magsilos na akong misis kay kani kada sayo na ko buntag mo ni akong hikapon. Pagunita ko na ko bay. Oh, gunit ang bayan. Matuog gi ko ning manuka bay, 20 ka buno kayo. Ante lang imo ha, murag tiyan na sa katong tato, cintaan niyo. Di ko mo to 20 na ka. To. Ikaw mo to bay. Mamatay pa na kung tupad bay. Saan mo bayar mo na? Sige mamat. Di lang ka kumabay ani imo sa tangko. Tutu, kibaw ko dako kay kimustahan. Aw anak kay Kanang 100,000 sinsiyo ra na nimo. Ya kani ay kabalaka ni kay kani manuka mo ni makapadato mo sa pustahan ba ng mga bilyon. Tingnan ko. mabay gi ko ani grabe. Tiilang daan gido. Lagi. Tingnan ko baka ko na bay, di ba? Kan nalay one way ticket nila. Grabe guwangan na bisag. Oo. Ginoo gido. Dari ba eh? Tapos kaha ba? Ay, sa kanang kabay. Unsa na nindot manuka ni imo kaha. Anak kanindot ani manggumanuka kay mulabok ni siya. Adto mo gud mo makita sa kaha og kanang kusog bambunan. Ikaw ba'y bidyo si kang bugal-bugal ani? Gigi ka kapalit sa mga asawag panty niya ang buhang ka. Tawa si Beramon, nakapalit nagsuin. Abay, Jackie ko no. Di ba? Ayo, maing adlaw. Hoy, may adlaw sa miss. Unsa may ato miss? Aw, day yun day. Lingkod sa diri diyo. Ah, sige, salamat. Sa mo dai toyo na to, ma'am? Nalagi ko diri karon kay gisugo ko sa mayor ug sa midwife. Kitang tanan dapat magpabaksin kay nitaas ang kaso sa COVID-19. Vaccine? Adlaw kay may anang dago min taon na mga purting taasan na. Alawan gid kay may ana. Sige mi ana day kay injikan tagkagaw ang ibaw atong naong murag kagaw na kay ginaw. Samutan ni kagawa ni. Muratag, Beramon. muratag kagaw ana bay. Ay na, basta di mo pa inject, di mo kasud-sud small. Isus! Ay pag nga na kay dai dagang sapi. Dinabiya ka sakay-sakay og minibus basta way vaccine. Limahon man na dayon. Naipambot na mo dito ay way hago. Muwa pag-check ko windows dagat. Ay cute pagingana sir kay diri ba pirmili na ang dagat. Sus, may mo sa migbubiyahig. Bawd. Anong ka mga talawan ba niyong dagko? Hadlok mo mamatay nga kada ginuto na yung na. Kay sabotan niyo, ma'am. Kami mo unang inject then sunod mo inject na mo. Dindot ang pagsiyaw Kung sakto na mo pa magilaw, bidoy. Unsa man ma'am? Sugod ka ng paghiha? Dindot ta ng paghiha. Kami unang inject na. Maugid ma'am. Unsa man ma'am be? Kay kanay among injection di ba yan ni habulan? Klaro kay mga pisot mo kay hadlok mo injection. Ang bisot na eh. Basta kay di kami pabaksin eh. Anong day may pisot? May ilhaman sa Pis, dili ka bayramon. Kabuan mo bilang ano day bahala na bitaw sige pisot may kay di gimi pa inject anang kuana. Maaram sa ni pisot na mga gwapo. Tigid mo kaya to na kung midwife o kang mayor? Sila lang ko paron para injection mo largo. Ay sus!
Pareha diri ba may mahadlok ni mo mayor og midwife. Pareha kay mapaabot me. Sige, palihog sa padali. Paabot na. Sige ma'am, ato ra ma'am. Sige, bantay mo ha. Ito naman ang itong kaso sa Ikanan. Baksina na ba tanan? Murag na pag ginabaksinan mo yun. Kaya doon sa barangay, ako, bukit ito. Pero pag kagisugong tao ito nga para ma-indikan tali tanan na ito. Padre para vaccine free na tao para COVID free na tadali na ito itong lungsod. Pada pa matulog to akong isugo, pero ang makakaroon kung pabaksin ko ba, wala ako. Sige, wala yung mga tao kayo para kumanataan ng kasuhan. Dahil na po puno Ako sa lagi mayor eh. Mayor? Mayor, digit sila pabaksin nito. Saan tayo nang matuhan? Ako to na kung gisugo sa imo, ha? O ma'am, Basin wala mo bitarog pasabot sila. Wala mo tarong istorya nga paano kung maagigin mo nga mapabaksin sila. gibuhat na ko tanan mayor. Pero gahig yun. Mga Tingnan ko guys lang nga. Basta nga hadloks mayor. Adon pagani ka. Kamang iso ba ng mga tohana? Duan, asa madapita ba kuyugi ko ato-toon? Ngiga good. Magahiya na matuhan na good. Tara ninyo, ato-toon kay gahiag na ang mga tohana ba? Ako injik ka na. Sira. Kita na, asa madapita. Kami na. Okay. Bay. Tay, na ako midwife og mayor kayo. Ano man na bay. Magaling ko mayor ay. Jar, Buntay niya. Sa may mga gahi ko, di ba? Siya mayor ay. Anong di man kung mo pabaksin? Ano man ko ni mayor, mahadlok man ko ang dagong god niya. Amang di makasulti nga sa katuloy masumbi-sumbi man ko no. Ako na mahadlok niya. Mahadlok magaling ni magpatuloy niya niya. Mahadlok ko na no, may dagong ako tinaasa na. Ano yun ang vaccine? Dili man yun ni angayon ninyo hadlukan kay kanim panagang na mga sa itong panlawas. Kini man god, pamina mo. Kini man kung vaccine god para ni sa atong kayo sa lawas. Panangga ni sa sakit nga COVID-19 nga dili mo mataptan nga basta ma-inject ka na mo. Ay, nilagay niya na mayor ay. Isot. Aw sige, kamo, di mo magpabaksin. Karon na bang Domingo, magpasugod na kong tari, magpasugod na kong disco, malapay baili. Daghan kay mga gwapang disco, di mo, aw. Di mo kasod, ang way vaccine, way sod tarian, way sod sa bailihan, way sod sa diskuhan. Sure, da mayor eh. Bay. Magpa-vaccine lang tanyo eh kay nanam na disco ya. Wala po itari. Oo, mapabaksin yun tao. Bay, kika ng baksin, kayuhan din na na. Mauro yun na, kayuhan nas tanon. Mas maayo ng baksinan dito kay... Na, gumawa na kayo ba? Sige mayor ka, pa-vaccine. Baksinan mo na yun. Sige. Oh, naraman dahil na. Mayo no na. O sige, mayan na yung plano. Sige, atong sugdan ka. Kaya nagdaan na sa mga injection dire. Amo na lang gida. Kaya house naman yung mga kay. Kamong nagdahil kayo magpuot dire. Sugdan itong inject. Aturang ko ng plaster na itong kami. Huwag lamisa dire. Walin mo direct sa may una mo doon sa interview para mabaksinan na. Ako una kayo. Una kayo ako gwapo. Sige, ikaw na lang. Yes sir. Oy ma, Baka nagipamat isang palawas. wala no. Baka hilanti. Wala sir. Wala kay ubo. Wala. Kasi kagisipon. Nan. Nya sa kasing-kasing wa kay gipamati. Sa kasing-kasing noon ma'am na maguhay lang kung gagbuwagan o kapag-kapag. Sir, ang kanay ng sakit sa kasing-kasing nimo kay mura ko manilabot sa injection na. Sige sir, sige sunod. Isa mo sunod. Ako lang bay pinaw. Manisukar para magawa niya ay. Balik ng disco. May buntag ma'am. Binguntag san. Mag-interview ko sa imo haron sir ha. Kanahon sa may imong gipamati sa lawas.
Wala man nun, ma'am. Waka agi-ginana? Wagin taon, kaluyan. Nya ubo. Ubo pa, nagsara, ma'am. Ewan makakaibangot nga pag ganang sigsipon. Ako pa nagsara, ma'am, pero ako naman sa hinguson, ma'am. Kaya sa imo ka lang, hindi ba kahubakon? Di man nun, ma'am. Kuandra, tugan, ginugumag eh. Almoranas. Kuan, ma'am, okay na ng Almoranas, ma'am. Kalibang na ko, murag na may magawas, ma'am. Ang hinuon ka lang, gawa sa imo lupot, sir. Number dyan na. Normal na din ako. Sige, Di ba ma'am. po dyan na, sir? Sabay na, ma'am. Okay na mo ka? Okay na mo ka ni, ma'am. Okay na na. Sige, tapos igisay mo sunod. Ako na, ma'am. Sunod. Okay, ganito na po. Punta na po kung napakayo pa matis mo bukas. Ayun ma'am, wala ang board ko kalayasin mo. Di makakahubakon. Kanang huot lagi kung luka ma'am, kanang makakita ko siyang nailain ba. Teka, no, isip niyo mo eh. Yan, di makakawag sakit mong tiyan. Ang masakit ra kong tiyan, ang mabusog ko. Ka-joke ka mo, sir. Ay, bitaw, sir. O makakaagi-gilanat. Wala po ma'am. Ako katong unang adlaw kay nagpasinguan ko ba. Perting taking na ko sa akong lawan. Wala na makakaroon. Wala ma'am, sa wala ang board ma'am. Isa kasing-kasing wala na sad. Ako sakit ma'am, kasi Sa tumasang lungs wala. wala. Sige, taday na rin ko. Sige, kay wala mo mamati. Atuusan ako sa mayor. Mayor! Ready for the vaccination na ito sila kay kanang wala sige pumati sa panlabas. Sige, mayo. Sige, Ato na hindi kan kay. Tara, mahumana tayo ng kaswa. Sige, sige, mata. So, kinsa mo ito nag-una mo? Iunahan na itong inject din eh. Una lang. Yay! Kailan ka kurba sir? Da, para dia mura na nakunikas. Relax na yung bukton sa para dili ni mukha ng dagom. Kailan tanaw para di ka kurba. Kuan ba ako? Ako ko ano ko yawan sa yawan. Gapas sa gapas pa. Gapas pa. Sabi na ko. Det var helt förfärligt. Hindi na siya ka doon sir. Hindi Kinahanglan ako nagkatong Pagka dinimi, kuba din yung bukton eh. Kung ato assistant kong nakuha to nga Ano tayo ako kay kanang para kanang lusot gid sa ba? ang bito ko itong pinakalikon akong injection dia. Kaya kini itong gamiton para ni kahit kini kubal na bukton no. Gagayos ko, gaya pagkubal. Alam niyo ra. Kini, sakto kayo nila. Dahil makay mga ni mga tuhana, may injection, dugay kayo. Kailan may pa-injection Buktan kayo? mo i-vaccine. Kini na yung mga injection Talaga nyo. mabuhay ka gamay ay tao na injection ay tao. Kini, Sada ka ba na? kini injection nyo. Bahala na ulit di ko makapatari basta di ko mapainjikan na. Uy, asa ka? Ano ba?